5 sequences sa maligo ug dili. Okay, count. Maligo, dili, maligo, dili, maligo. Wow, maligo ko. Sa ato pa maligo na juday ko. Sos, maligo na lang gani tanon, apoy labhonon. Pagka di malasa po ni adlaw. Apoy labhonon eh. Si Janjan. Asa ba? Ligo. Diri ta guys kay aring linaw kay nay isda diri, manguha ta diri isda. Ugaw man diri day. Daghan jud ganing isda diri ba. Wala namang. Asan mo nago siguro ning isda diri? Nago jud ning isda diri ba? Wala naman. Nago man mga isda diri. Grabe ning tubigan ni pati hugawa. Naharap po sila buwan diri, puyo ani diri. Naikam ng kuan diri lagi. Ting hugaw. No, lain na tanawon diri. Wala naman mga isda diri. Asa naman kanay mga isda aron diri karon? Ganiha. Kusog kay maglusot ning mga haluan. Karon na nago na. Ganiha pakita-pakitaon tag mga lusot-lusot. Tupod sa unahan po wala po isda na. Nagpem uli tani. Uli. Ang bot mo ko na dari do guys. Magdahon po ng isda. Ang po gihapon, hugaw ra gihapon ni dire eh. Klaro. Hoy. Kapoy yung kinabuhi ay.